ang kalayon kung ikaw makikistorya. Kanunay nga maghugas sa imo mga kamot gamit ang sabon o gatubod nga tubig. Pwede pod magpahid og alcohol-based nga sanitizer. Tabuni ang baba kung ikaw mag-atsi o magubo. Magamit og tisyo o panil. Likayi ang pagsigi o hawid sa ilong o baba. Paggamit og face mask kung ikaw adunay ubo o sipon o kung ikaw adunay giatiman ng pasyente nga nagpakita o simptomas sa sakit. Kini nga sugyot pahibalo gikan sa Bukidnon State University o lokal nga pagdamhanan sa syudad sa Malaybalay pinaagi sa City Health Office, Provincial Disaster Emergency Operation for COVID-19 o mga estasyonan ng miyembro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Bukidnon Chapter. Ang ABCD sa diabetes nga angay nato bantayan: A. Asukal, B. Blood pressure, C. Cholesterol, D. Diet, E. Exercise. Kini si Dr. Jane Del Mundo sa Bethel Baptist Hospital, kamuga pamilya sa DXBU 104.5 FM. Busa, paminaw lagi! Hello mga kaanib, ako si BJ De La Peña. Ubanin ninyo ako karong bulan sa Abril, aron Tokyo, nabisgutan ang katungod sa mga kabataan lakid na, kung partikular ang child labor. Dini lamang sa 104.5 DXBU sa Bukidnon State University. Your educational and community-based radio station, DXBU 104.5. It's more than just music. This is 104.5 DXBU 104.5. Thank God, I'm fine. Yes, adlaw nga Miyerkules, Abril 14, tuig 2021. O ganana kita sa atong ikapito nga episode sa atong Buksugad Radio Program, ang TGIF, o ang Thank God, I'm Fine, a Buksu Gender and Development Initiative. Ang Buksugad Radio Program o sa ka-innovation project para sa katawhan sa probinsya sa Bukidnon. Ako si DJ Mix. Ang atong episode karong buntaga, pinanguluhang Men's Right, Why Not? Ako si Attorney Maya Velos Decang, gikan sa College of Law. Og ako sa Additional Manager sa Ison, gikan sa College of Education Elementary Laboratory School. Og atong makauban ng atong mga inila na resource persons, gikan sa legal community, aron maghatag ka nato sa ilang mga kahibalo o opinyon sa mga katungod sa mga lalaki, base sa balaod, o ilang mga personal nga mga kasinatian base sa ilang profesyon o sa ilang experience. Now, this is an exciting morning to all of us because katong mga niaging nga episodes atong na-highlight ang mga issues, challenges o mga kasinatian sa atong mga kababainhan. But this time, it's all about our super ones. And Attorney No, we'd like to reiterate nga ang God dili lamang kini sa mga kababainhan kundi dili alang gayod kini sa tanan. Apan sa dili pakita mo ato sa atong mga hisgotanan, atong pagtimbaya sa atong mga university officials, pinanguluhan sa atong supportive ng University President Dr. Oscar B. Cabanielas, sa atong mga Vice Presidents, Deans, Chairpersons, Unit Heads, Faculty and Personnel, maayong buntag ka natong tanan. Ang katuyuan ining programa mao ang pagpasabot sa mga katawan sa Bukidnon sa mga hilisgutan bahin sa Gender and Development con God nga mamahimong makatabang sa komunidad sa Bukidnon sa pagkabot sa gender equality, women empowerment, and gender mainstreaming. And of course, no, atang iusab kami sa amo ang Facebook Live. And of course, sa amo mga premyo sa mga makatubag sa ato trivia segments o gato mga trivia questions. And of course, sa mga premyo na makakuha o
katukuna nga maka-comment sa atong comment section sa atong official Facebook page DXB 104.5 FM. Nahuman na ang bulan sa Marso nga gideklara sa atong gobyerno sa Pilipinas nga Women's Month Celebration. Apan ang paghatag og importansya sa mga kababainhan dili lamang dapat mahitabo sa bulan sa Marso, kundi dapat sa tibok nga tuig sa kalendaryo. Ang paghatag gahom o kalig-on sa mga babae, dili nagpasabot nga kuhaan gahom o kalig-on ang mga lalaki. Dili na gira tali sa babae o lalaki. Hashtag WonderHuana, hashtag SuperHuan. Wala dapat pilion ng budaog, kay ang kadaugan sa paghatag gahom sa mga babae, kadaugan sa tibuok katilingban. Ang tinuod na konsepto sa empowerment, ang paghatag sa babae o igo nga kahigayunan, aron mutindog sa ilang kaugalingon. Aduna usay nagkalain-lain nga mga research studies nga naninguha sa pagpasabot sa iskutanan kabahin sa mga kalainan sa mga katungod sa lalaki o sa mga babae. Sa karon nga episode, atong hatagan higayon ang mga lalaki na makadungog sa ilang mga katungod ilawom sa balaod. Kaya ang programa sa Gender and Development para sa tanan katawhan. Inod na attorney, no? Ang mga kalalaking naagihapoy mga gisagubang ng mga kalisod. O base gani sa statistics, no? Mas taas ang posibilidad nga mahiagom sila sa disgrasya, injury, violence, or kamatayon. Mas daghang lalaki ang naasa delikado o peligroso nga mga trabaho. O mas ubos po ang ilang kalipay nga gakatagamtaman sa ilang pagkaginikanan kay mas daghan ang panahon nga ilang ginagugol sa ilang trabaho o sila usab kasagara no, layo sa ilang pamilya. Daghan pa kaayo mga kasinatian sa mga lalaki nga atong kinahanglan nga madungog o atong kinahanglan nga sutaon, atong kinahanglan nga mahibalan o masairan o kini atong pag-ailhon karon nakabuntagon. Ug para matud-an kanato karong adlawa nga naapod mga kalisod ang giagian sa mga kalalakinan labi na ilawom sa balaod, kauban nato ang legal officer sa DepEd Bukidnon Division ug ang newly elected president sa IBP Bukidnon Chapter for 2021-2023 ug produkto usab sa Buksu College of Law, Attorney Heinz Villanueva. That's right. Uga kita usab privilege this morning kay kauban pod nato na si Attorney Heinz, no, ang atong mga fourth year law students nga magahisgot ug magatuki ug maghatag ug sumada sa mga nagkalain-lain nga mga katungod ug balaod kung asa may kalainan ang pagtratar sa mga babae ug sa mga lalaki. Kini sila mao si Mr. Jovan Gascon og Miss Andrea Cristina Bahian. Moms and sirs, imong pag-greet sa atong mga viewers o atong mga listeners. Good morning sa tanan. Good morning, Jovan and Andrea. Una pa ta magpadayon, unta maminaw ang atong mga personnel, non-teaching and teaching employees og mga estudyante sa Buksu labi na sa atong mga viewers sa FB page. Kay atong ang una maka-type sa comment section sa sakto na tubag, atong hatagan og premyo na maklaim nila sa College of Law. So, before ta mag-discuss sa atong mga balaod karon, ang atong pangutana, unsa na mga balaod na ikalainan ang katungod sa lalaki o sa mga babae? Ang mga tubag, pagahisgutan sa atong law students si Jovan o Andrea. Jovan and Andrea, unsa kini na mga balaod? Okay. So ang pangutana nga ang mga kalalakingan ba kinahanglan po makibisog alang silang makatungod sama sa gibuhat sa mga kababayenan, mao'y permi na tumadunggan sukad sa pagtunga sa mga balaod nga naghatag og gahom o pagpanalipod sa mga kababayenan sa Pilipinas. Ang matag tao, misal unsa man ang sexualidad o gender preference, makatagamtam silang makatungod nga walay kahadlok sa diskriminasyon. Aron mas matuki nato masabtan ang tubag ni ining pangutana, atong tanawon ang mga balaod sa atong nasod nga nagpabor sa mga lalaki ug sunod ikumpara nato ang mga balaod nga mas naghatag pabor sa mga babae. Anong sa mga balaod nga nagapabor sa mga lalaki, kini ang mga sumusunod.
Una, ang provision sa Revised Penal Code bahin sa adultery o pagpangabit sa babae o concubinage o pagpangabit sa lalaki. Kaniyang balaod wala nagatrato og sama sa mga kababaihan o kalalakinan. Kay mas stricto ang balaod o mas taas ang penalty para sa mga babae kumpara sa mga lalaki nga nakasala. Ang mga kalainan sa pagtrato sa lalaki o babae aning mga kasuha nagikan sa kultura o pagtuo nga ang pagpangabit sa lalaki kay normal ra o ang babae kay gidahom nga mahimong matinuuron sa iyang bana. Dayon ang Article 96, 124 o 211 sa Family Code nga nagahatag og gahom sa mga lalaki na makabuhat sa katapusang desisyon kung adunay dili pagsinabtanay tali sa administrasyon o paggamit sa ilang mga butang o utilidad sa ilang mga anak. So sa pikas nga bahin, ang mga balaod nga nagapabor sa mga kababayenan kay ang mga sumusunod. Ang una mao ang Article 213 sa bagong nga Civil Code nga nagaingon nga walay bata nga nag-edad sa ubos 7 anyos nga mabulag sa iyang inahan. Kini nga balaod na mugna tungod sa kasagaraang pagtuo nga ang pag-atiman sa inahan kanunay ug labi nga maayo alang sa pagpadako sa mga bata. Unya, ang mga lalaki di ay dili makaatiman o makagiya sa pagpadako sila mga anak. Para makuha ang kustudiya sa ilang mga anak, kinahanglan pa sa mga lalaki nga pamatud-an nga inahan dili angayan, hatagan o kustudiya sa iyang mga anak. Ang sunod ng balaod mao ang Republic Act 7882 or an act providing assistance to women engaging in micro and cottage business enterprises and for other purposes. Kini nga balaod nagahatag sa tanang posible nga pagtabang sa Pilipino nga babaye sa ilang pagpangita, sa pag-angkon, pag-operate o pag-manage sa ilang gagmay nga negosyo. Kini nga balaod mga higala no kay klaro kaayo magapabor sa mga babaye. Kaya ang provision o benepisyo niini kay alam lamang sa mga Pilipino nga babae nga negosyante. Unsaon na lang lugar nato ang atong mga kalalakian nga gusto pod magsugod sa ilang mga negosyo. Maugid, Jovan, no? So ang sunod na itong balaod mao ang Republic Act 8551 o ang Philippine National Police Reform and Reorganization Act of 1998. Kini nga balaod nagadeklara na ang pulisya magtukod og women's desk sa tanan nilang estasyon para tabangan ang mga kababaihan o mga kabataan nga biktima sa krimen bahin sa kaputli o chastity, sexual harassment o miskanunsa pa nga pagpangabusal sa kababaihan o kabataan. Ang kultura sa Pilipino nga nagatuo ang mga lalaki dapat isog o macho. Kung magpakita ang lalaki o emosyon, sila kasagara kansyawan o tawgon nga bayot o binabae. Dili maharas, dili maabuso o ma-subject into rape. Tungod niini, gilisod ang mga lalaki o pagpagsaka o mga sumbong. Usapod ni nga wala pa nakita sa tuang pagagamhanan ang konsepto sa patriarchal society o machismo environment sa Pilipinas. Ang sunod nato nga balaod mao ang Republic Act 9262 o mas nailhan sa ngalan nga Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Kini gasilot sa mga buhat nga bayolente diha sa mga babaye o ilang mga anak nga ginatawag nato nga VALSI o Violence Against Women and Their Children. Kini nga balaod mahinungdanon alang sa proteksyon sa katungod sa mga babaye o ilang mga anak gikan sa gender-based violence. Kini nga balaod kay gihimo aron taburan ang mga proteksyon o kaluwasan sa mga kababayenan o ilang mga anak. Isa sa mga niisyo aning balaura kay kung magbulag ang magtiayon, ang babae ang magdonate sa kustudiya sa mga bata o ang bana mao'y maghatag og suportang pinansyal alang sa iyang mga anak. Ang uban nga lalaki nga dili makalaban sa ilang katungod kay naghilom-hilom na lamang, walay lain nga makibiso para sa ilang katungod. Dapat hunahunaon nato mahigala no nga ang mga kalalakian kay pwede sab mabiktima o pwede po sila mapasanginlan nga gapangdaog-daog sulod sa ilang panimalay. Tungod ni ini, akong maingon nga ang mga lalaki kinahanglan gihapon og tataw og patas nga proteksyon. So aduna usab kami i-share nga mga balaod nga walay diskriminasyon ngadto sa mga kababayenan o kalalakian. Una kay ang Republic Act 8353 nga giklasipikar ang rape
isip krimen kontra sa tao. Karon ang mga lalaki pwede na ma-subject into rape. Posible silang mga boss o sa mga babae nga kusgan o mas dako pa sila ha. Sulod ni ini nga balaod, miskan kinsa nga tao, mapababae man o lalaki, pwede na ma-biktima sa pagpanglugos. Pero halos walay kaso nga na-record ani sa korte. Kay tungod sa kaulaw o judgment sa mga tao na makadungog na ang isa ka lalaki kay na-rape. Maong ginapili na lang sa mga lalaki nga mag-anto sa hilom. Sunod mo ang Republic Act 7877 o Anti-Sexual Harassment Act of 1995. Kini nga balaod wala nagaila sa kalainan sa pagkalalaki o pagkababayi sa og kinsa og pwede mabiktima o pwede mapriso nini. Ang balaod nagahatag og silot mapalalaki ka man o mababayi. Related ni ini ang Safe Spaces Act or RA 11313 nga nag-amendar sa RA 7877 o naghisgot sa tanang klase nga gender-based sexual violence. Ang RA 8972 o Solo Parents Act or Solo Parents Welfare Act nagahatag og benepisyo para sa mga solo o nag-inusara ng mga ginikanan nga nabinlan sa pagpadako o pag-iya sa ilang mga anak. So, mao na to ato mga balaod no, nga nagapabol sa mga lalaki o babae. O atong sumahon, makaingon ko nga ang mga lalaki sugod pagid sa unang panahon aduna na katungod sa tanang kahimtang tungod lamang sa ilang pagkalalaki. Kay sila gitanaw nga mas importante o mas naay otoridad sa sosyedad o ang babae o sa lamang kasumusunod sa lalaki. Nga kinahanglan na sa balay aron makatiman sa mga kinahanglan sa lalaki sa ilang mga anak o mga sakop. Ang pagtungha sa mga balaod nga protektal sa mga kababayenan usa sa mga ebidensya nga ang Pilipinas progresibo gyud sa lihok padulong sa usa ka gender neutral nga estado nga dili lamang ginapalabi ang mga kalalakinan apan gahatag gihapon og importansya sa mga kababayenan nga gapuyo niini. Ang mga babaye ug lalaki sa Pilipinas kinahanglan mag-uban sa pagkontra sa pag-abusal ug sa pag-advokasya sa human rights para sa mas maayo nga kaugmaon sa atong nasod. Nag-agree ko kanimo, Andrea. Bisan sa mga pagpatuman ni ini nga mga balaod, umiskan unsa pa nga balaod ang ipatuman sa Pilipinas, hangtod nga dili nato mautro o matarong ang ato ang mga panghunahuna o kultura, dili nato makabot ang pagkapareho nga gihandong natong tanan. Daghang salamat. Salamat, Jovan and Andrea, sa atong pagbalik, atong paminawon, ang mga opinion o maidugang ni Attorney Hines sa mga katungod sa mga lalaki. Welcome back again sa atong mga avid listeners ug sa atong mga viewers diya sa Facebook. Hello kaninyong tanan. Ug sa makausap pa, ikapito na kini nga episode sa atong programa nga TGIF, Thank God I'm Fine. Ug kaganiha, ubay-ubay gito attorney no ang nahisgotan no. Daghan kayo ko naputlo ug buot pagid na ko nga sutaon no in-depth unsa gito nga mga balaod no. Kay very interesting just like katong ni-struck gid sa mga balaod nga unsa to mas taas ang penalty sa babae sa infidelity unya implication ato nga murag normal ra kuno sa mga kalalakinan ang kanang infidelity, which is not, that is a very bad stereotyping aran sa mga kalalakinan, no? Kay daghan pod kaayo ang mga faithful nga mga kalalakinan atong mga husbands, no? Hello, hello sa atong mga super huwans diha, sa atong mga super husbands diha. O isa pa, attorney, no? Ako lang ning dalion, no? Kitong sa atong time, na-struck ko atong although nga
aduna na mga cases no nga na abuse, sexually abuse ang mga lalaki. Apan tungod sa kanyang gitawag nga stereotyping nga if musumbong ka or na-rape ka, implication nga ah you are weak or uno mawala pagyud ang imong murag integrity o dignidad, which is not. And usa pa attorney no kani ako ang gusto nga i-highlight no nga if naa tay women's desk na pud usay specialized para sa atong mga men o importante nga ma gender sensitized ang atong mga kapulisan no nga imbis nga mura og kana na ang victim na hinung lalaki mo oy murag makuan nga oy wait makud ka mo inana siguro, which is not. So kinahanglan sad no nga ang atong kapulisan nga maatiman ini ma gender sensitized gayon. Og this is very exciting because we also have here with us Attorney Heinz. Hello sir. Oh, greetings sa imo sa atong mga listeners, sa atong mga viewers, sir, sa mga for sure fan usab nimo, sir. Thank you. Okay, good morning to all the listeners of DXBU. Good morning also. Thank you for inviting me. Thank you to my former professor Dean Maymay Velos for having me. Okay, sir, it's an honor to have you here. So, Attorney Heinz, yes, no? Base sa imong profession o mga nabasa ay no, daghan na kag nahandulan ng mga cases, sir, no? Mga kaso nga desisyonan diya sa Korte Suprema, ano sa imong tubag sa pangutana nga kailangan ba sa mga lalaki o mga balaod nga mo representar o muduso pod sa mga katungod sa mga lalaki, Attorney? Well, thank you. Well, actually, there is already a House Bill, no? Nanay, House Bill niyan, ano, if I'm not mistaken, House Bill 4888, filed by Congressman Nograles of Rizal. Mm-hmm. Ang iyahang rason nga nag-file siya ng House Bill is like is that he wants to amend RA 9262. Kasi sabi ni Congressman Nograles, dapat daw i-appeal ang mga lalaki. Okay, because under RA 9262, only women are complainants and their children. So according to Congressman Nograles, data shows that 12 to 15 out of 100 married couples, men experience male abuse. Pero the only problem is that men do not recognize that they are victims of domestic abuse because they have low sense of self-index awareness as compared to women. Yeah, okay. Right. Kasi sabi sa study, ang women, they know that they are being abused. But men, they do not feel or they are in denial that they are being abused because of the culture of masculinity. Yan. So sabi ni Congressman Nograles, dapat because men suffer in silence daw, sabi niya. so that is... So I don't know if that bill will become a law. But there is a House Bill in Congress protecting men's rights. Meron sa movement Gabriel Silang movement. So they are propagating men's rights itong Gabriel Silang movement. But so far, Attorney Heinz, sa atong mga na-discuss na laws ganina, unsa imong opinion ato na mga laws? Katong sa difference adultery and concubinage? Yes. In my opinion, that law needs to be repealed because the revised penal code was crafted way back in 1950. Yes. So mostly congressmen na niyatong panahon na mga laki. Okay. Mula siyang, medyo favorable yun, no? The penalty, number one, the penalty for adultery is very steep. If I'm not mistaken, prison correctional medium, that is 4 years, 4 months and 1 day to 6 years. As compared to concubinage, the penalty is only 6 months and 1 day to 2 years. No? And then the penalty for the ang kabit sa lalaki is only distero. Meaning, ipapalayo lang siya sa community. She must not be within 25 kilometers of the residence of the legal wife. So, that needs to be repealed because again, very very discriminatory on the part of women. So Attorney, no, kinahanglan siguro nga bisitahon kanino. Ay kinahanglan na gindig mga usig itawag ganyan Attorney, usbon ba? Amendments, no?
O katorni, bugat-bugat gito ng mga itong nahisgutan, no? So, I hope you will have the part 2 aron matuki gayud yes. No? Kining mga akad ng mga balaod. Ayan, lindot kayo atong hisgutan karon kay nakita gito nga, doon na din mga balaod po nga. Dili kaayo fair para sa mga kalalakin ano di isa fair po sa mga kababain ano attorney aduna ba kay lain nga mensahe o tambag alang sa atong mga listeners karon no dili lamang sa mga kababain ha kun dili sa especially gi sa atong mga kalalakin an karon kung na kay mga adugang pangaykanang advice siguro katong mga hiding in katong dili mo gawas no kay mga hiding in silence sa imong ikatambagan suffering in silence attorney no para sa atong mga kalalakian attorney well daghan kong mga amigo no mga lalaki nga pangutan na pud unsa may kay because in their opinion unfair kayo ang 9262 ano kay mga sila na makasuhan for psychological violence, financial abuse, and physical abuse. Now, their question is always, whatever, unsa man lugar kami? Unsa man lugar ang among paingnan kung kami po mo'y gikulata? My answer to them is that we have current laws that protect men's rights. Naakini sa atong revised penal code, no? If ever gikulata sila, gipasakitan sila sa ilang asawa, then they can file the appropriate charges, for example, serious physical injuries, slight physical injuries. But the problem is that wala gyud laki nga ni-report pa o nagpa-medical legal tungkol kay gikulata sa asawa. Because obviously, the investigator, ang police, mangutana magina, kinsa may suspect ni mo, ani, sir, akong asawa may nagkulata na ako. So, imuon siya ang butt of jokes. So, yes, so, kanalandaan. Muna siya, no, mga lalaki, they would tend to suffer in silence. But hopefully, House Bill 4888 will be passed into law so that somehow this will be a protection for men who are in a abusive relationship. So thank you kay Attorney Hines. Before we end, ako lang pong idugang nung daghan patagbalaod na kailangan yun i-amend or even gender fair language i-go through. Daghan pa revisions or kanyang pwede nga pagbago sa atong mga balaod kay we push the women empowerment and gender and fair gender equality even sa atong nasod. So salamat kay Attorney Hines sa imuhang pag-share, sa imuhang kahiba and atong nadungog ang mga pulong sa atong mga bisita mahitungod sa men's right why not nanginaot usab kita nga malamdagan atong mga huna-huna mahitungod ani maong hilisgutan so usab mapasalamaton ta sa panahon nga gigahin sa atong mga bisita President-elect Attorney Hines Villanueva Mr. Jovan Gascon and Ms. Andrea Christine Bahian so salamat sa atong pag-iuban kanamo sa ikapitong episode sa Bukso God Radio Program Initiative. Thank God, I'm fine. Alright, sa ngala na lamang sa kinatibok ang pwersa ning sibyanan sa DXB 104.5 FM, upan sa atong Operations Manager Engineer, Thea Genes T. Gayon, sa atong Technical Department, kauban si Gabriel Diwalay, ako si DJ Mix, kauban si Partner Sean and Partner Sherry, salamat sa iyong pagpamina o pagtutok ning programa, hangtod sa sunod nga Miyerkules. Alas 8:30 sa buntag sa atong programang Thank God I'm Fine. A Bukso God Initiative diri lang sa inyong paboritong estasyon, DXBU 104.5 FM. May buntag bukid noon o dalaygon ng Dios.